Niining nagsunod-sunod nga mga ebanghelyo sa miaging mga adlaw hangtod karon, pulos mga sambingay ang atong nadungog. Nya ang sentro sa mga sambingay mao gyud nga lahi gyud ang dautan kaysa maayo. Dili gyud sa kuan ba, sa matas Ginoo, dili gyud magsagol ang dautan nga tao ug ang maayong tao. Lingiyay mong tupad ingna makigsagol kanako, ingna makigkuyog kanako na. Unya unsa may kalainan, kanus-a man mailhan ang dautan gikan sa maayo? Kay matud pa ni Jesus, hagpaton man ang dautan, eh, labay padung kayo. Kuwaon, eh, labay padung kayo. Unsaon nato pagkahibaw samtang niya patas kalibutan nga kanang tawhana dautan na siya nya kaning tawhana maayo ni siya? Unsa may sukdanan? Ha? Binuhatan. Anya, naa say uban nga may kayo mobuhat og maayo, sama ng panahon padung eleksyon, may kayo mohimo ay manghatag ang linya sang mga didto mga senior citizen ana, mo ra ba gaday unahon ang senior citizen, kanang mga pobre nga way mga balay, tagaan dayog ayuda, mga batanon himuan dayog basketballan, pickleball ana. Nya himuan dayog mga balay kunuhay kadtong mga pobre kaayo, tagaag mga sin, tagaag mga simento, pero iniglingkod na tala pangurakot, malita-malitang kwarta kurakot. Oh, wa mo kabantay. Oh, mao na siya. Bi unsaon man gyud pag-ilang? Ang unang sukdanan sa taong buangon, ari ta maghisgot sa buangon. Ang taong buangon, kusog kay na siya manaot sa mga tao nga kontra niya. Manaot gid na siya. Basta di siya kauyon, iya ginang dauton. Kay dautan man siya. So ang iya ginang isulti, ang iyang pananaw, dautan sad. Muna kusog na siya manglibak, kusog siya magbutang-butang og istorya. Muna panahon ni Hesus, lahi gyud ang mga magtutudlo sa balaod kay kang Hesus. Kay si Hesus magsige mag-ingon, pasayloa ang mga sala, higugmaa ang kaaway, ana. Pero ang mga Pariseo, ang mga magtutudlo sa balaod, malayaw na, salikway na, dautan na, dautan na, dautan na. Sige ana. Sige, kamong mga asawa, kung mga bit inyong bana, or kamong mga bana, mga bit inyong asawa, unsa inyong reaksyon? Masuko mo o mopasaylo? Og masuko ka, dautan ka. Dautan. Ngano man? Kay ang imong dautan nga naa nimo nigawas. Kay matud pa ni Kristo, ang tinuod nga kahugaw sa tao naa sa sulod, was gawas. Nya kay nasuko man ka sa pagbuhat og sala sa imong isigkatawo, di dautan gid ay ka. Tanawa si Maria. Mama Mary ba? Tanawas Mama Mary. Unsa may nahitabo? Ang iyang anak gikulata, gibutang-butangan, gibugal-bugalan, gihubuan pa, gilansang pa sa krus. Atubangan gid niya, nasuko dai siya. Nihilak ra, pero wa mosuko. Oh, tanawa. Oh, tanawa si Jesus. Jesus gibudhian ni Judas. Kahibaw gid siya nga si Judas mubudhi niya. Nasuko dai si Jesus ni Judas. Oh, mao na. Kay maayo man si Jesus. Kamong mga ginikanan, kung ang inyong anak tapulan kaayo, nya, porti pag yung badlungona, nya, dako pa kay kaon, nya, hugawan pa gyud, nya, bugo para bagyod. Unsa man, magyaw-yaw mo, masuko mo, dili? Oh, dautan ka. So mao na ha, mao na'y unang timailhan. Kay ang liwat sa Ginoo mao ang mga taong maayo. Ah, diri sa unang pagbasa, niingon dayon si ang Ginoo ni Propeta Jeremias, adto didto katong magbubuhat og kolon, kanang kon ba, kanang potter, ang potter. Kung naa kuno'y dili maayo kayog porma nga kon, gub-on to sa maghimo og kolon nya, iya na sang masahon, iya na sang pormahon og bag-o na sad nga kon. Mura bag iyang koreksyonan ba? Oh, tanawa, kinaiya nas Ginoo nga bisan pag naatay mga kabuang, maningkamot gid siya nga iya tang i-renew, iya tang i-recreate ana. So ang buutan dai nga tao mo recreate, ang buangon nga tao mo destroy. May kinsa maroy buutan, Marcos Group o Duterte's Group? Ah, secret. Kinsa maroy buutan dito sa impeachment court, ang prosecutor o ang mga defense group? Naminaw mo sa tanaw mo sa kanang kwan, ila impeachment? Oh, tanawa. Ako, isulti lang ni nako ninyo ha. Si Senador, former senador, karon Congresswoman Leila de Lima, na former sad nga DOJ secretary, kay bright kay na nga mao ginay ilang pambato nga lawyer sa prosecutor, wa katiwas sa iyang introduction gahapon kay gibadlong siya sa impeachment chair, ang kaning gitawag nato si sa judge, sa may tawagan na ni Escudero, kanang si Escudero, kanang head ang tanan na chair ba na siya sa judges sa impeachment court ba. Siya mo'y kanang presider dahil presiding judge, oh, presiding judge, presider. So siya mag temper sa, mag-guide sa ilang pag trial. Introduction pa lang ni Congresswoman Leila de Lima gibadlong. Ngano man? Kay di na allowed nga dunay himuon nga gitawag nila conclusion of law. Conclusion of law ba, kanang mo present kag ebidensya nya imo dayong i-convict ang accused. Kay ang prosecutor, ang ila pa na allegations pa ng ila. Ang mo convict, ang mohimog conviction or conclusion, ang husgado. Sila mo prosecute lang, mo presentar lang sila sa ebidensya. Unya aron kay mura maggigil, kahibaw sa gud ana si Leila de Lima, gigil man kay siya, inighisgot niya og amount, iya man dayong ingnon nga duna gi anomalya, iya man dayong himuan og konklusyon nga kanang kriminal gitong aksyon sa VP Presidente. Ah, gibadlong, wa patiwasa, pastang uwawa ana. Ngano man, akong nakita dinhi nga naningkamot man gud sila nga mapin down ang vice presidente. Wa sila maningkamot nga mulutaw ang kamatuoran. Ang ilang gipaningkamotan nga mapin down mo nang gigil gid sila, kana bitang asawa nga inig-uli isbana sayos kadlawon, unya luspad-luspad pang naong, nya ingno din mo, "Gikan kasi mong kabit, oh, gikan kasi mong kabit." Oh, ana. Ayaw paghimog konklusyon, pangutana usa, i-presume innocent usa siya. Oh, di ba? Until proven guilty. I-prove usa ba? Nga ingon sad si Bongbong Marcos atong iyang SONA, "Sinundan natin ang ebidensya kung saan siya tutungo." Ah, istoryahe. Nagsunod ay sila ron, hain to padung ang mga malita. Wow, eh. Nya uwaw pa kay gahapon, no, sa hearing. Nga ako proud sad ko kay ang duha ka witnesses gahapon nga gipresentar gikan sa akong former nga kani ganing workplace, ang Land Bank. Ah, Land Bank na gud na. Oh, manager sa Land Bank. Oh, nalipay ko eh. Kay ang tinubagan sa manager sa Land Bank katong duha ka buok nga gipatawag, honest. Sincere. Dili pareha tong NBI nga mga agents nga nag-convict pod sa Vice Presidente bisag wa sila personal knowledge. Moingon silang why personal knowledge, but they concluded nga yes, that statement is criminal. Pero wa sila personal knowledge. Pero ang taga Land Bank nga manager, niingon sila naa may personal knowledge kay kami may nag-handle sa pag-release sa withdrawal. Pero dili man to suspicious nga transaction. Ila ginang gibarugan. Bisan pag ibalibali silang istorya nga kay suspicious to, kay unusual. Isa, yes, unusual but not suspicious. Sige gi silang balik-balik ana. Nya ingnon pa sila ni Bam Aquino, katong manager, ni ingon pa si sa Bam Aquino katong atong senador, ingon pa gi siya, "You said you are in doubt." "Ah, no, Your Honor, wala ko niingon nga I was doubtful. Oh, it was doubt. Ano na? Nag-doubt ko. Ang akong giingon, unusual, dili doubtful." Ayun na ba? Mao tong niingon ko, ang taga Land Bank, honest ang iyang pagtubag. Wa gud ni cross-examine ang defense. Ang defense wa ni cross-examine nya. Matod pa sa akong paminaw sa mga lawyers nga komentaryo kana, kay wa ni cross-examine ang defense, pasabot in favor to nila. So in short, imbes nga witness unta to nga gipresentar sa prosecutor aron ma-pin down ang accused na nasuportahan na noon. Nya unsa man na siya? Unsay pasabot? The truth will set you free. Ang ilang gipangita dito sa Land Bank nga gi-withdraw aron ilang i-accuse ang Vice Presidente mao ang 125 million. Ilang buot pruibahan nga sa pag-withdraw pa lang sa bangko, anomalous na nga transaction, suspicious na nga transaction. Ni sulti ang taga-bangko sa pag-withdraw, on our end dili to suspicious, unusual lang kay panagsa ra mi maka release og ingon ana kadagko nga amount in that particular department sa gobyerno, pero dili suspicious kay niagi siya sa standard, sa SOP unsaon pag-withdraw sa mga government agencies. Ha, sunod na sad kuno karon, kuha na sad. Murag karon oh, sunod si Manam tingali to, kuha na sad ang ilang kuan. Unya kay gipapasar naman as COA na may judgment ang COA nga nakapasar na sa ilang kuan, ilang audit. Ah, kaubo na sad ni sila. Ang ako lang point ba, ngano man nga ang prosecutors, ang mga congressmen, nagsige magpangita sa kamatuoran tungod anang 125 million nga confidential fund sa Office of the Vice President? Wa lagi sila nangita atong gi-accuse sa mga Marines nga 800 billion nga kwarta nga gisuod lag malita unya gipang-distribute sa mga lain-laing mga tao sa gobyerno gikan sa office of the sa side sa executive, sa side sa legislative, apil na didto gani sa mga media men og sa mga naa sa ahensyas gobyerno sama sa DPWH ug uban pa. Wa lagi sila mangita ana. Kadto Kadto mo'y suspicious. Kadto mo'y illegal. Magdaha kag kwarta nga tag sa kamalita, tag 48 million kuno isod adto hangtod 60 million. Unya gisod lag malita. Ang niagi hinuog bangko, ang niagi og proper withdrawal, sigihan nila question. Kadto nung niagi lag malita, wa nila sundi og asa to padong. Naay 18 Marines nga nagtestigos nga "Witness me" nga naggisod yung malita ang kwarta. Naa si Guteza, naa si Zaldy Co nga nag-ingon, "Witness ko nga gisod na mo malita ang mga kwarta o gipanghatag aning mga tawhana." Nganong wa man nila imbestigahan nga suspicious transaction man na, kwarta manas gobyerno, kwarta manas mga tao? Nganong magsige man kag concentrate nga aning suspicion kunohay, ari man ka mangitag suspicious transaction nga niagi gyud properly sa bangko? Katong niagis malita, naay mga witnesses daghan. Nganong gihunong man ang hearing sa Blue Ribbon Committee bahin adtong 18 Marines, bahin ni Guteza, bahin ni Zaldy Co? Tungod kay ang tumong dili aron paglimpyo sa korupsyon. Ang tumong aron lang ma-pin down ang usa ka tawo nga wa nila ganahi, and that is evil act. Mao nay gitawag og dautan nga buhat. Mao na di ta ana ha. Lingyay mong tupad. Ingna dautan ba nga ipadayon ang raffle ticket? Ingna para nimo ba, ingna dautan ba na nga ipadayon ang raffle ticket? Oh, buutan diay ka. Ah. Ako bitang ako mamong gipangutana no hasta mga online parishioners. Oy, salamat diay kayo, mga online parishioners. Inspiring kayo ang inyong comment so far no. Na iniingon nga, "Father, ipadayon gyud na kay napay daghang project sa atong parokya." Ah, online ha, pero niingon atong parokya. Nya kamong taga dinhi, moingon ka mo nga napatay daghang project, Father, sa atong parokya, ipadayon gyud na. Mo ana mo. Kana mo'y parokyano. Ato ning nindoto ng atong parokya, magtinabangay ta. So ang atong raffle tickets, magsugod tag pamaligya, tingali karon or ikaron ban Domingo, kaya mo pang change ang date, tatakan pa man to siya. Unya, kana ganing hangtod na sa December 8. Ika December 8 mo'y atong raffle draw, ato sa nang Christmas party sa parokya. Ya, magkuan ta, mag sadya ta kung buhi pa mo ika December 8. Nya pista pod na sa Mahal nga Birhen, Immaculate Conception. Nya ang atong segunda patrona diri Birhen man si Mahal, Mama Mary man sa Pilar. So padayon pod ato sa nang i-celebrate. So pamalit na mo ha, nya mamaligya pagid ta. Og niining panahon na mas intensified, pakusga nato ang atong pagbaligya. Ni ako, kay daghan man kog mga imbitasyon, iampo lang sa ko ninyo ha. Mag-travel-travel ra ba ko. Karon di ay ugma sa gabi mo travel ko adi pa diay sa 31, oh, 30 naman ano o ugma sa gabi mo travel ko padung ngadto sa Compostela, Davao sana de Oro ba na Compostela Valley. Oh, salamat sa ilang mayor didto, si Mayor Levy. Giimbitar ko sa ilang festival o sa ilang foundation anniversary. Ako'y pamisahon ika August 1 alas 7 buntag. Ambot makabalik pa ba ko dinhing buhi? Okay ninyo, makabalik ko dinhing buhi? So kamo dihang taga Compostela, Davao, muanha diha ang parish priest sa Compostela, Cebu. Magdag raffle tickets. Magdag raffle tickets. Basta mo palit gani mo, malangit gyud mo. Nya dili mo mo palit, bahala na kayo sa buhay ninyo. Oh, kita-kita ta diha. Mo ni akong buhaton karon ug asa ko imbitaron, magdaan ako raffle ticket nya ako nang i-announce daan before ko moabot didto aron nga. Makapangandam na sila nga inig pa-picture nila nako, nunot dayon pagtunol sa para raffle ticket. Ana siya. So, kamo magpa-picture nako, kahibaw na mo unsay bayad ana, raffle ticket. Unya og naa na sa nya tay slot, ang bayad ana raffle ticket og slot. Oh, nindota. Di ba? Wa pa tayo slot, pero nagplano ko nga natay slot kay naatay Parish Youth Day karong August 21 to 23, Parish Youth Day. Dako-dako sa budget sila in town ato mga youth, naas mga 700,000. Dako ng activity dinhi ato mga youth, atong iampo nga naron sila, ongoing ang ilang pagpangandam ni ana. Nya ang atong nasad tay na agrihan na karon nga Camino Festival sa atong pista sa atong segunda patron karong Oktubre. Nya dili na ako paning ikuan karon, ikonsulta pa ni sa atong General Assembly na mosettle bata sa October 12 nga pista or atong balhinon sa second Saturday, kay og mag-festival gud ta nya naa sa weekday, murag dili kayo siya nindot, no? So mas maayo og Saturday. So naroy among initial nga istorya-istorya, second Saturday sa Oktubre. Nya maghimo tag Camino Festival. Dako kay gasto, pero festival man sad. Mo sa na akong adtuon ron sa Compostela Davao Festival. Gitawag nila Buganihan Festival. Kinsa nang buganihan, bugan man siguro na niya nihan. Ningon dahil kanoy bugas, bugas anihan. Ana din na. Na ilang bang bugas ba, kana bang mga palay ba o kana mga rice o nya anihan, anniversary na silang pagpangani. No, mo na siya Buganihan Festival. Nya kita sa doon na sa tay unyay Camino Festival for the first time. Nindot ano? Kay Camino maning ato din eh. Ato ning gibuhat, mga igsoon, para pagpalambo sa pagtuo aron maliwata ni Kristo, ni Mama Mary og sa atong kanini ang patron na dili bitaw ta magsigig hukom sa atong isig katao, kung dili maningkamot ta nga mugawas ang kamatuoran, mugawas ang hustisya, nya mao nay atong puy-an, dili ang atong kaugalingong batasan. Kay kung mao na itong puy-an, mahimo tang daotang isda. Ilabay ta og magkagot, maghilak ta og magkagot atong ngipon. Diri sa atong tubag sa Salmo, niingon ta diri pagsulti nga bulahan sila kansang hinabang mao ang Dios ni Jacob. Ug unsa man, kinsa man tagaag hinabang sa Dios ni Jacob, kadto ra sang naningkamot nga mahimong liwat sa Dios. Ang gustong maliwat sa Dios, manindog.